kay Samo. Viral ni daw. May pag-asa ta ni. Mawa oy. Sama wa kadlaw adto ka si Dawin. Oh ana insakto si sa. Win baylo mo. Samo mo. Samay. Okay guys, sugo na. Okay guys, so karon kaya mo awit si anong tito. Bukan ang trabaho. Kahilang ka puta rin. Sigurang ibayad sa Kahilang ka ba? lakaw kami sa tindahan. Pero pa niya naman yung lapong ko. Explicar kami mangutang. Among pasalitan kasindulan pagbabarya. Inig sweldo balance na nagdaghan. Noong isang gabing mga ngarap. Samawa man oy. Siyang kami sa dagat. Ha, naghilak di ay ka. Ginoo ko. Hallelujah. Tininood mo din isang kanta. Guys, kinasing-kasing isang kanta guys. Tininood na ni. Kaya nakasaksi daghan sila nalalaw. Gahilak ring ang kanta. Mura gidangan. Hala oy. Dili, dili ang dili katawanan. Kitang tanan naglunangan sa utang. Agoy mao dito nga sa utang dahil naghilak. Dili ang dili. Hala di dyan binuang dito mga tao. Kitang tanan naglunangan sa utang. Tang good. Wala pa kayo mga Hello guys. Makahilang ko kung apil dani. Tanawa guys, nagilang guys. Hindi mo ipahilak. Kasi, Hello guys. pahilak kita nagkatahapon. Yun nga nalunag sa utang. Kuya wa guys, uy kinasing-kasing. Ano na utang? Nagpailan ni nga kinising-kasing jud. Tinood ni ba isang kanta. Dini binuang. Matiwas ang kukugaw. Okay guys, maura to ah. Balik ko sa bagsag.